Dok, may ngodto, Dok. Ah, dayon lang, dayon. May ngodto, Dok. Walang matay na. Dayon. Okay. Lingkod sa diya, kaya Okay, dapat ko'y pasyente, kuhan, Okay, Dok. dapat ko'y pasyente, Sige, diri, Dok, kuhan, sige, Dok. yatiman. Ay. Lingkod sa diya. May tagsakpan akong sakit ni Doktor, eh. Ah, Sakit okay. ko, Dok. Sakit kaya tuhod na ko. Ay, piste. Hinay lang, Dok. Hinay lang. Kanang, ipacheck ka bang na ko sa katungkuan may aging semana. Oh, lagi Dok. Ayaw na katungkuan, tiwasin na antibiotok. Oh, naayon ako, Dok. Pagka buntag, imong gasita, tulok adlaw naman to. Oh, Inom ko ng kutsilin, ika oh, buntag. chilin to buntag. Ika hapon na sa tiwasin. Dili, wag ka kakuan kay dahil tong katog ang antibiotok akong gihatag nimo. Katong tiwasin? Tiwasin. Oh. Imong giinom. Oh, nainom Oh. na tiwas jud, Dok, Roy. Tiwas jud. Tiwas jud siya, Dok. Nawala ko ang bulok. Wala ko yung lain nabantan sa akong problema sa akong pagkatulog, Dok. Kay, masiki ko damgo ng basketball. Unsa man na siya kanang basketball. Oh, kada gabi yun. Di man nakanda, sige. Oh, yan sa pa. Limahan ako maura, Dok, niya. Damgo ka, damgo. Damgo ko basketball pirmi. Oh, nya. Wait, check upon di ka. Sige, Dok, sige, Dok. Check upon di ka. Siya to nga nimo si Kuano. Si Katulad Prodsoy. Perdigones. Sige, sige. Check upon di ka. Sige, Dok. Nya ra. Bali man na imong kuwan, Dok. Oh, bali biscuit. Ana de. Oh, kana. Ana de. Sige, ano naman ko, Dok. De, imong utok nimo. Ge, no. Ge, hingos, bugwak. Hingos, bugwak. Ya, sunod, diripikas. Hingos, bugwak. Hingos, bugwak. Oh, ya, dari pa, diri pa. Kay basket dud, kani may kamot may mo gamiton. No, ano? Eh. Bugwak. Pana, Dok. Sakpan. Maayo yung doktor. Sakpan na imong sakit. Di na ko mabiyag lang, Doktor. Ana radyo ko na yung permito. Sakit lang ko, Dok. Ano siya? Ano siya kanang ang tambal nimo kanang sa to mira ka na anak ko to murag Ino, sa to, Ino? nay kuan nailain nga kuan kusog ni siya nga antibiotic. Oh. Kusog ni siya nga antibiotic. Marilas ko na, Dok. Oh, kuan na siya kanang grabe na siya murag made in Germany na siya. Mo ba? Oh, Ang sa may pangalan shot, kuan be. Isuot sa kuno kay kumusahon, Dok. Inuplok Inuplok. nga. Ay, inuplok. Oh, inuplok nga kanang kuan ba kanang Tambal. antibiotic yun po na. Dito nga. Antibiotic inuplok. Nana sa butika, Dok. O sa butika bikiri. Ninay ko ana nanay kanang mga butika. Oh. Ko ana kanang mga tambal ana. Pwede na sila kanang mga original. Oh. Pwede po na ari ka sa butiki. Butiki ba? Butiki. Oh, Asa ni bigla, Dok? na sa tabunok. Tabunok. Na ni ano sa kaykayan. Siya ra gyud na dala butiki. Oh, na butiki. Nasa inuplok dito. Pangitaan ng butiki. Butiki na inuplok. No. Ano mo ni kuan reseta na ko nimo ha? Sa dayon tog ni Dok. Kuan. Kadlawon. Kadlawon? Oh, kadlawon. Kay damguhon ka ni kadlawon mo ya. Oo. Na. Oh, damgug guys ka matu. Dili na dayon tog, Dok. Ha? Pwede sa dayon tog. Pwede din to, pwede sa kanang mulapas yun. Lugay ka matuhog. Oh. Yeah. Sige lang, doon na, gini mo to, doon utak kasada, Dok. Doon, Kanang- sada. Oh, sa kuan Pwede, ugma, karon din na painom, Dok. Oh, imdada yun ha? Pwede, ugma na lang, Dok. Oh, antibiotic na. Oo, pwede, ugma lang yun, Dok. Ugma na lang. Sugdi karon. Kaya, kung anong Dok, kanang, napay championship karon ba? Ako bang wato sa kundang go, wato championship. Ang katay-tay.